Niya na po'y isa ka 70 Adventist nga magwawali mga viewers nga ilahag yung doktrina nga kining Revelation 13:16 ngadto sa 18 ang marka sa 666 ang Santo Papa gyud ni matod sa ilahang claim atong paminawon. Aron kinyo kini makita kung sa'y hubad. Ako magaingon, ang Revelation chapter 13 verse 18 nagdala sa titulo Vicarious Filii. Siya usa ka supreme leader sa maong simbahan. Siya ang nagpatakbo sa tibuok kalibutan. Kontrolado niya ang tanan. Siya adunay may tinago nga ngalan sa iyang korona. Vicarious Filii. O siya ang pinakagamhanan nga sistema sa tibuok kalibutan. Kay kana siya, usa ka na siya ka sistema sa papacy. Gitawag siya og papacy system. Nganong papacy system? Tungod kay uli-uli ang ilang kagamhanan. Mao to ang iyahang banat atake sa Santo Papa. Kibalo mo mga viewers, kung atong i-dig up kinsa ang nag-una ni ining maong issue, ang ilahang leader o theologian nila ni adtong 1860 si gitawag og Uriah Smith. Kini si Uriah Smith, mga viewers, usa ka theologian sa 70 Adventist. Naghimo siya og libro, gibase niya didto sa iyahang pagbasa-basa sa Book of Daniel o sa Revelation. O iyahang pasabot sa iyang libro nga kining gitawag og Mark of the Beast o 666 mao ning Santo Papa. So kung imo hadi ay tun-an ang ilahang stand, ang ilahang claim, sila lang ang naghimo niini batok sa Santo Papa, batok sa simbahang Katoliko. Kay kini si Uriah Smith mao ni ang leader sa 70 Adventist niadtong 1860 ug usapod nila ka theologians nga nagpauso niining 666 nga ang Santo Papa. Busa sila rang diay ang naghimo-himo niini ug walay independent biblical scholars nga nag-claim o nagsuporta sa iyahang issue. Natural ang maong gitawag claim gikan sa kalaban sa simbahan. Busa dili ni siya katuuhan kay natural man na nga moatake gid sila sa simbahan. Kay bisan ang yawa maghimo gyud nag-issue uban sa iyang mga alipores batok sa iya sa Ginoo. Mo ni atong komentaryo, daghang salamat. Mayong adlaw kanatong tanan. Follow and share.